Wow! Ang nice! Jeanette. Wa ko kahibaw. Wow! Uy, basig ka na si Palalang. Wow! Eee! Naa siya admirer! Ang sweet! Mayroon. Tihik lagi mong admirer. Wa ko kahibaw. Kanang di ka na si Palalang. Na kay admirer, ma'am. Oh, pero ikaw pa Mayroon. Basi nung ka nang tagaan ra ka. Tihik yung admirer. Basi Palawan, true Palawan. Basi true Palawan. Minsan kagyan ako kanang kanya Wala. Wala na mo. Ay, sipot panda. Kami mag Pabayro ni mo ang footpan. pilar guys. Wala, oh. Wa ko kahibaw. Tanawa kay wala ko na bugera. Si Judge si May. Dili oy. Pangutan ah. Naong biya ko. Ning palit. Uy, naong pa si Judge. Ma'am kanang ikaw na ma'am kay cancel na mo dili na mo na ko na kay limited na mo Sayang oras. ko pizza, gigutom ko. Itaw no. Panghatag friend. Kabayaran og 699. 699. Panghatag friend. Lawiaw na friend. Uy, kinsay tigpalit og. Kinsay admirer ng mga hilig og Greenwich. Jeanette, Jane, upload aja deh. Ma? Saan sa ni panda panda ka? Doy? Oo ma'am. Usa ni papel eh. Bas ka. Mao na ag ka lang among bayad nga. Kaya lang naman. Mag-drop off na ako. Wala lagi ako. Nobody ordered. Pwede rin ako di Pwede na maulit ko kami magtapal na naman. Di ko maluoy. Kisa may order na. Bayre na lang na friend kay among kanon. Di ba sige, i-care of Jeanette. Sige, bayaran na lang na. Bayaran na. Bayaran na, bayaran. At taplan na lang ako. Sige, dili na. Promise, dili ako. Taple lang, taple. To die. Mamatay ako. Kana abrihin na, abrihin. Taple na lang, di ba di ba? Sa judge kanina. Siyan, hoy, dili. Ipaningot ko ka. Aran. Ah, wow. 1398, dali. Ha? 1398, dali. 699 na mo. Ay, ano 1398? Naarag mo bayad, oh? Lisa, Panda 6 Okay, na may bayad ang Food Panda. Nga franchise. Malaki din. Okay. So, pila biro lang? Sila, mag-order na rin naman na admirer. Pila biro lang? Pila biro lang, Day? Pila biro lang? 699. 699? Oh, namay ko ang Greenwich. Ano lang Greenwich lagi? Ari, Greenwich lagi. Abrihin Wala lang po, na. wala po nagkonte ni mo kasi no kanang di pa hatay mo. Ay kasi kanang Kung di pa hatag, ano? Siya mabayad. wala dai po kanang message ni mga kanang nine delivery. Kasi may ano ba? May get. Ay, gamisis ko ni mo. Ha? Kinsa bitaw? Friend, seryoso. Di ko pa bayro. Kung di ko pa bayro, di dapat kung tanin ako bayra. Hala, di ka maluoy ni Food Panda. Ikaw na lang ikuha na sir. Muko, nga ako yung ako. Nakibisitar ko ni bayad ko papel, friend. Uy, ano bitaw? Ay cancel na lang na mo, dili ka mo mo. Di ba signay mo text mo ba? Basin bitaw. Ba signay mo text? Uy, kinsay secret ano? Sige na. Sige na. Pero salam. Ay, sorry. Happy birthday to you.
Artist. 49? Oh, namin number. Oh, number. Ipakita ko na. Mas Jeanette, wala ka kayo tonight. Pag-uwi na naman. Siya. Yay! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ah, nandiyan siya. Hala, prisuhan na dyan. Prisuhan. Sigurado mong diri na. Basig. Minutes man. Iluwa man siguro na, boss. Pod panda man na dyan. Pod panda. Keep the change. Si Iloy makadala na. Yawad na. Ako? Ah, abi ko ni order magamaga. Uy, ablis na una. Kaya basig kung sana. Basig. Sige na. Kaya murag na trail ko ni Apel. Kinsa ko na, basta na. Ano yung gidawat mo na? Sige na, abli na. Ibalik ka sukle. Friend, kay no ka kinsa ning pakana? Dadon ka na. Bitbita na, dadon ka na sa pakana. Dali. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. Gusta lang yan, buhay na ka. Gusta lang. Ikaw kong gatos. Buhirit ko ka kong gatos. Happy birthday! Happy birthday! Handang kurang 20. Alright guys, okay. Iba mo banda mo da. Okay, let's go. Nabidyohan mo ito daan? Nabidyohan? Balisag ko kay ganganaw ko sa mailahan. Yay! It's a prank! Kanto siya ko. Yay! Na-accomplish! Namigas ang nabantay ka. Birthday to you! Hoy, ano ba? Mukha ng gifts, guys. Each one. Sige, go. Taxi ah! Naluoy ko niya. Naluoy ko Message. Matahan ko daw ang message. Uy, ha? Tanan to. What if hearing? Na!
Jeanette, happy birthday. Sani? Bunny? Hindi na kibaw ba? Si Grill Lion. Abihan ko na eh. Abihan ito nagugay. Dali, able. Christmas color pink! Yay! Ayaw na associate sa politics sa pero favorite color. Support na eh. Cute. Yay! Kita pulbos. Pulbos. Thank you! Thank you! Nag-honor man yun. Dapat sa likod na. Wala na mama. Happy birthday, Itnage. I-activate mo na kay Itnage. Uy! Nanawa mo ka na ako classmate sa ito. What's it? Sana? Watch me. Ano ni? Thank you. Alas pa. Gamit na. Gamit dyan sa plato. O, napanimango na dyan ko. Pero si kumukha ang rice. Yeah! Thank you. Sa mani. Sa tinuod sa mani. Happy birthday. James Diana. Mama Judith. Sa kapla. Diba, oy? Sa mani. Sa mani. Jeanette. To Jeanette. TikTok kires. Uy! Uy! Ano doon? Napunay-putos ninyo? May kinabagwan. Murag magami. Kapitan din mo butuhan mo. Ganyan na. Uy, sa Lain na pulbo. Sa nagkahawag nagdag musas mo niya, pulis. Okay lang din basta police media. Oo. Open na nadaan. Ay, ugwa pa tayo. Bayad do. Ako na doon. Wala ko. Kanon pa yan ako. Pero natin ang prank si Ma'am Daisy. Oo. Sila tanan na ito. Luluya pang kaday. Ngayon pag si mamali. Kita pag-agad sila ito. Oo. Ingon pag si mamali. Hala, ka-birthday man siya food panda. Yun na siya pabayra. Wala yung chopstick. Nagman. China. Sister Ah, girl. to Inday Jeanette, happy birthday. Wish you everything good life. Oh, for you deserve it. Mawila ko na. Isa. Hindi na katawa. Pili isa, be. Thank you, bye. Kamugunit ha? Ha? Ang sawa Kuman, mamuhay nilak man. Chopstick Red lips. Ah. Red lips. Yay, thank you. Taghan naman ipagwapa mo siya. Oh, yun. Ang lang. Dapat good. Oh, saan ka ipagamit, ha? Hiran. Saan ka ipan? Sa likod din Ano pa, day? Tapos Hindi lagyan mo. mo. Ne. Dear Angel, Itnage. Itnage. Ete na edge daw. Ete na edge. Guapa, sweet, pretty, and smiley always here for our 31st. Yay. God bless you, Inday. Mami Lani. Yay! Kalimot to butang ug sunod ug kuan at musudlan sa og Pink again! Yay! Uy, pati iko bag, pink. Kisan eh. Ala, sorry, nag-isi. Wala. Wala, wala, gipangalan. Hindi ka ganahan. True lover, happy birthday. Enjoy your... Sukat ka sa puwi na.
happy New Year! Birthday ko si you being asana to everyone. Yay! Thank you, Sano. Nagadawis. Sana. Dawis. Walain. Isa sa nung maganda. Thank you po. Wow! Thank you, hapon. Wala na yung lipstick. Wala na lipstick na Daghanan lipstick. Pag-upahan na dyan ko ninyo, no? Wow! Sokda ko na, may na nga. Suot na yun yung Hindi ka Lene. O kung si Lene, dito na masuot. Kaya naman dyan mo na ko. Yeah. Ibash ka nun, ibash ka. Dapat. Hi, Ned. Happy birthday. Wishing you more birthdays to come. Hinaot na mag... Minyo na ka! Ang ita, isa ko na. Ba, nagbigaw mag-ayos? Mahadlog sa Oh iba. my God! Wow! Gamit dun ni Kaya. Yan ay ipakita, ha? Full boss. Dahil na kay lipstick dahil. Lagi Na kay na full tayo. boss. Saan hali, no? Oo. Na kay sugar bag. 2 bags from Babs. Ay no, pangutan ng ganun. Ine. Yeah, thank you, Day. Thanks so much. Oy, nice Nasa na. pilit. Hindi na sa mga magbasa. Demographic notes. Uy, taasa ba na? Hindi na, ayun na lang nabasahan din. Ikuha na po no. Private. Private. MIN. MIN. Diet sa taha. Wow! Diet kayo, diet! Diet! Tubig na na. Diet na tubig! Diet man, wala may kunik o kaunik na. Tubig na. Thank you, thank you. Kaisa. Last but not the least. Hala! Naano day? Happy birthday, Lord. Takalam. Sana, mao ginigamitan ilungan ninyo og kaligo sa imong hinigugmas. Asaw, itong pakloy. Okay, bawal na po ang anak. Wala, Ay, Sano!